Ilang oras din na ito magkaya? Ako po sinagalaan ng buhatan dulu juga menjahit. Untuk tiurang kita mengelola. Ya dalam cara kita ini penggunaan yang kita temukan. Makanya saya digunakan aku kira-kira yang berbeda dan sesuai kurikulum. Kalau saya punya kita dari saya perkembangan kita dari waktu itu perkembangan mulai itu. Sunatan dalam selamat Tuhan Yesus Kristus yang terkawal di atas tahu ini serta Tuhan Tuhan sebagai bulan dinasti di dalam Tuhan Pemilihan terdiri dari malam namun yang dilawat satu mereka yang menolak atau pakiupo yang membiar berhubungan satu atau banget mobil yang perayaan bisa klik dan bisa masuk bisa klik alay Red Morales Red dulu kangai jurnalis usia beritaton mungkin masalah komisio Red dilunas ang kagulang di Mosia dilunas mengenai urusan bisa lawan Kristo atau topik ini kekabion ini atau dibarukan naik bisa lawan Kristo. Anak kong lima may tamon kini sa pagsabot kung kini bisa lawan Kristo. Atong sugdon pinagi sa bawat kasulatan ini sa Mateo 16:18 ako nilita na tiparang ng mga o pagpasa na rin nangyari klaro kung akong asawa kung bisa kong natiparang klaro minagulo so nagayon ini sa bawat kasulatan mga kaisunan ini sa Mateo 16:18 kung sa gayon ang pagbarok pinagi sa Iglesia ng lawan ni Kristo atong sugdon ini sa sulat ni Apostol Pedro nga nagayon din sa kasulatan sa Mateo 16:18 nagayon dito. O ikaw Pedro sundian ikaw kung sa ibato ng ibato pagkatukuron ko ang akong ibisya. Gani ang kamatayon ini ibisya kabuto. Nang kanong nagayon nag-iskot makita ko sa kapagtukod sa mga ibisya. Atong subayon o atong natawon sa mga kasulatan o kung sa iglesia ang itukod, kung kinsa ang nagtukod sa iglesia, nga mao, kining atong gibarugan karon nga kaigsunan. Atong pasahon din sa Kolosas 1:18. Kung tinawag pa kayo, nga adunay pundok, nga gitukod si Kristo. Atong pasahon din sa Kolosas 1:18 managayon. Si Kristo ay uno sa iglesia nga mao ang iyang lawas. O di tinawag. So ang pala kasulatan mga kaisunan dili pagkakon. Aduna nga utay pundok o reliyon nga nakatukan ini. Nakatutol ini iglesia. Apan wala sila kinituhanan. Nga naman, gumikan ang iglesia lawas sa Kristo nga kaisunan. Pobre. Sa tinawag lang. Kung di mo kami mga pagkakas, mag-isipin dapat ng putana. Pero kita nakabalong matagos sa ilong sa balang kasulatan ng mga kaigsunan kung sa'y tinulain nga atong ibarugan nga mga itong idahog nga maatong at akong kalawasan ang gasa sa balang kasulatan kining isang lawas ng Kristo nga atong namakan mo atong ibarugan kaya mo may nisulat sa balang kasulatan karon katuan na mga tugan nga si Kristo mo'y uno sa iglesia na iyang lawas karon atong pamakanon usab ang balang kasulatan kaya doon na may iglesia kitukod basi di ko kitukod may mamuluwas din saya lang niya ko lang pagpapasabot sa iglesia lawas din kung may magaluwas din atong kasahod sa Kristo 5:23 nga kaisunan pinagi kineso sa kabana o kasawa nagaingon ang balang kasulatan mga kaisunan kaya ang bala
mo ang magaluwas ini. Nah, ato kita selain Matapo kita selain nga walay klaro ang atong kalawasan itong mga kaisunan. Ado na itato kini utang diri sa kasulatan nga mo itong pagkasundan nga maato na itong kalawasan. Apan mga kaisunan, ato na nakabot ang maong titulo sa mga kasulatan. Apan ado na rin po kini kanang pagtawag na kung nasulod na kita niling mga nasulod na kita ng turila, ato na nakapagan ang pundok na atong barban, pero dili kupulitanan. Nga naman, dili tanan mga kaisunan, atong pasaw dili sa Mateo 7:47. Mateo itu sini. Ini Mateo 13 poin dari sini yang lagi nanti. Bisa nasalin kahanan kita atas pundok saya atas kisah lawan di Kristo. Pero pilih dia bukan mengenai ya. Ngawan atong kasama dari Mateo 13 poin dari sini yang lagi nanti. Usapan niya sa langit sama sa usa ka pupot nga gitaktak ngadto sa dagat ug nakakuhag mga isda nga nagkalain-lain. O sa puno nga kini gipanaputan sa mga tao ngadto sa baybayo. O sila nga naglingkod ug ilang gipili ang mayong isda ug gibutan kini sa sudanan. Apan ang mga walay pulos ilang gisilibay. Sa maunya niya na ang may nabok ini katapos na sa kapanahunan. Ang mga runda manggula ug ang mga dautan ilain. Ilang gaynon gikan sa mga matarong. Atong nausun. O ilang isilibay kini ngadto sa hudlo nga naganidaan. Dito ang mga tao managpagbilak ug managpagkagot sa ilang mga libon. Sakit no. Kung saan ko pagtukad, kung saan ko pagkuha sa tinuod dayot nga iglesia. Satu pagtukad sa tinuod dayot nga iglesia. Atong pasahon dinhi sa Santiago, aron atong matukad dayot usa dayot ang milungtaray sa maong kita na oras. Tayo pa oras. Dinhi sa Santiago kapag mulai kemudian nalimot naman ko patay ang pagtulong mulai dinahatan Santiago 27 atau bisa bersahur dari itu dipilih untuk bisa berlebur. Ini memang kita. Sasabihan ko dos, diri ka maguna sa katawsin. Mga igsoon ko, kung sa may kapusdanan tuwang usa ka tawo mag-ingon na siya, at dunay pagturo apan wala siya dinahatan. Makalawas pa kini kanilang mga ginamang pagtuwa. Sa inyo manuna, sa ato manuna, makalawas pa kini. Nagsulod ka lang sa ibisang lawas ni Kristo apan wala ka mutuman sa mga suko kung sa gisulat dili sa pulang kasulatan.
tidak pertama kali terus keluasan. Atau dilapos diri seperti saya. Kaya ngayon nga patay ang lawas, gamay mulak sa espiritu, mawang usap patay ang pagtu, gamay mulak sa miluatan. Usap pagkuha ko nga iksunan, basaho na to ang mga dosi. Usap pagkuha. Atong basaho sini sa mga dosi. Ang pagkuha sa maong atukong dini sa belaan kasulatan mga iksunan. Ingon ini ang itulong sa belaan kasulatan mga iksunan. Aron ang atong pagtuo mayuban sa pagkuha. Busa lahang ingon kung kamo mga iksunan tungod sa mga kaluwi sa Diyos sa pagtukyan sa inyong mga lawas, iyon halad na po'y balaan o pinagulong sa Diyos, ang halad nga mao ang inyong espirituhan ng pagsimba. So, kana naman ay ipakita niya sa isa kasimanan ka isara atau pagkutangon ng isa. Oh? So, iyan ang mga kaisuran ang atong practice pagpangalagad. Ini nga pagpangalagad dito rin sa isang lawan ng Kristo, pabor kikinato niyo. Pabor na to niyo. Diyan kita ay pinagtawag sa mora niya putak sa kalawas. Atong pasahon din sa Korinto 12:27. Sa unang Korinto 12:27, kung unsa ka tinuod, basit mo siya ka, lawas-lawas sa mga ni Kristo. Kita ko pinasama dito ay, tingnan dito, simpan ako mga lawas-lawas to. Lawas-lawas to. Bantayan dito sa belaan kasulatan. Ako masahon din sa unang Korinto 12:27, kahit isiting ka na tingnan. Kamu mo ang lawas ni Kristo kung magkakusak ka ninyo, bahin ini. Oh, kisa may nangingnan. Kita lang mga sakop sa lawas ni Kristo. Galing mga kaisunan, dini sa rumah, mga taga-rumah dosin, dako kay ang titulo, mga sakop sa lawas ni Kristo. Nabay nangingnan? Ha? Kamu mga katman bata bitaw na nasunod, ining maong na iglesia lawas ni Kristo, ining kawala na niya, ining mga nagkaring kuna na kaninyo, kamu kunya yung patubo kini. Kamu yung patubo. Hibal ninyo mga kaitsura, kamu mga katman paman, pero ibutang sa iyong una-una, sa iyong kasing-kasing, gagiling atong program na iglesia lawas ni Kristo, dinog anay, kining anaa sa belaan kasulatan. Dinog anay, kining anaa sa belaan kasulatan mga kaitsura. Naghago kita na watay espiritu ng iglesia, ha? Oh? Naghago ka na watay espiritu ng aning putukan mga kaisunan. Pero kay kumikan man ko, kay naamang kuta. Naamang kuta, nasulod ang kuta sa belaan kasulatan. Mauna, walay kwinta ang atong paghago. Hago datang hago ito. Atong madawat lagi punya ang ganti nga dugay na natong ipaabot. Pinaagi sa pagpangalagat sa iglesia lawas ni Kristo. Takkan pa kayo mga daghan pa kayo mamatukan din sa belaan kasulatan mga kaisunan, pinaagi sa pagpangalagat dili nga atong iglesia. Takkan pa kayo mga kaisunan. Apan ang uban mo dinhi nakakita ni mga diswa padilan sa Ilohan. Sa Ilohan. Kadang-kadang kung makarunong sila yung simbahan dito na mag-istot sila buwan, mag-istot sila sa Ilohan, nakapitan nilang lawas. Kanya lang simbahan, hindi lawas Kristo. Sabi ba ingo nga, sabi, di mo na mau yung simbahan. Oh. So, yan mga kaisunan. Galing, ano na pagkaling usaha apostolis, nga pasako pagani sa mga iglesia gani. Aduna pa usa ka apostoles nga pasako sa iglesia. Akong pasahon din sa Kolosas 1:24. Diingon din sa apostol Pablo, ginakalipay ko karon ang akong mga pag-antos tungod kaninyo dinhi sa lawas nga puno ko mga kasakit nga nagkulang sa pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas
nga mau ang iglesia. Oh. Manginaot ko mga pagkakaon. Kaya ato naman yung nasuklan pinigitawag na Tokyo, Dedereng. Manginaot ko ka kaninyo nga tinig na nasa pulaan kasulatan inyong pinilimutan din sa inyong mga sa inyong kasing-kasing. Nga aduna diyo tinuod na parabanan nga naa ang atong kalawasan. Dili masaya ang atong paghabot mga kaisunan. Kaya kitang tanan mga tubang sa atong nabaw nga mga kagahong. Kaya itong lawas, madunong sakit ang ikadawang ng kapatayon. Mauna, hiingon pagari, ini sa palang kasbatan. Dini sa puno sa Espres 15 mga kaigsunan nga nag-ingon dili. O parehang kalinaw ni Kristo, diha sa inyong mga kasing-kasing, ganganto sa mga kalinaw kao sa pagkatinod, di pa nagtawag diha sa maurang usa ka lawas. Grabe no? Ang Iglesia lawas ni Kristo na mga kaigsunan, di pa nagtawag diha sa maurang usa ka lawas. Hindot kayo. Kaya walay laing di ba nagtawag? Kita na yung mga sakop sa lawas ni Kristo na ato kining isalikway. Isalikway ba nato na yung mga kaigsunan? Kamu mga matanaw, inyo ba kining isalikway? Kaya kung ato kining isalikway mga kaigsunan, may sama ka dire sa nisulat sa bulang kasulatan. Dini sa Mateo 5:21. Mayroong dali mga kaigsunan kaso siya isalikway. Dili ang tanang magayong dako Ginoo makasulod sa kinahanglan sa langit. Kung dili ang nagatuman sa kabuton sa akong amhan nga naara sa langit. Ha? Mao pinag-ingon dili sa bulang kasulatan mga kaigsunan. Mao pinag-ingon sumunod ka mo sa sumunod ka mo sa tukaran ng sipit. Hekti ng dalan niya kaya po sa Mateo 7:13 na ngayon. Sumunod ka mo ang isiputahan ng masipit kay dako kung ang putahan o sangkad ang dalan nga parulong. Kung saan magaling parulong sa kapilihan na sangkad ang dalan. Katong itong nagpaga na kayo nagkating galayo, mau kini bersama jenis barang keselatan. Pero ang pagsulong itu sa kinahanglan sa langit nga kaigsunan. Nagaingon sa sendiri. Nagaingon sa sendiri. Kaya masipin ang putahan din ang dalan nga parulong sa kinabuhi kung yutera ang nakatultol diri. Yutera yun. Yutera yung natutulong nga kaigsunan. Laman! Kung di mo narinig ko rin ang manipalay pre. Tara, prepare mo naman ang mga nagkataon? Oh. Ako ba yung mga Nara yun? Ako yung mga kung bakit na mong dili sa ipostahan, ako yung mga katanon. Mawag po lang natin na kung napares Katoliko. O magpista ang simbahan sa Katoliko, hindi siya kumisa ang unang lisko. Oh, hindi siya bisa berang itu. Kaya wala na manimba, kaya mapilar man. Insya Allah berang dibuat pilar. Insya Allah. Soalnya memakai surat ang pagsabot sa mga kasulatan. Pinagay sa tuwang pagpapalaga diri sa Iglesia lawas ng Kristo nga mao dihatag nga nitulo sa Panginoon Kristo alang kanatong karan nga mga sakop sa Iglesia lawas ng Kristo sumala pa sa palaan kasulatan. Amin din mga kaigsunan na kitang tanan magpuyo ko niya natos pagkaya sa kinahanglan sa langit. Ambo kung sa mga kategori nila dito na ito mga patay na tatang muna na ikanay sa langit daw. Kanalang po, kaya basi ko sa tagalawas, na pag-amoto din na mag-ila kayo, walang ikanay. So, pagpasabot, pahay sa mga kasulatan mga kaigsunan, di na kaya po, taskon.
Video murah taas-taas po doon na ako yung kapamit gamay. Ini juga pong istorya ni kuha. Bakit ito ang nagko na kayo sala? Nagko na kayo sala? Ayaw sa katawa na kayo sala. Matay sa dinig bukas kibukan. Karon, ayaw rin kita yung Indonesia yung nurbukan wala dito istorya. Karon, natuwa siya ito sa Pedro. Pangutahanan ay sa Pedro doon. Masa may mong sala? Dito sa gabawa sa dito pagkakalibutan. Suka po ito may ito sala. Grabe, patay na kong iba ng Pedro. Kawan, bisa tuntunan. Soalnya ko pag isang gawan daw. Hala, gawan daw na. Ikaw, sabi mo yung sala niyo daw. Huko, kaya ko Pedro. Kaya kaya magkaulang ko yun. Magkaulang. Pagkatubang, may magkaulang saka. Ingat Pedro. Pasukan na pula, pasakay nila pula, pasukan na, huwag na pula pula. Dagan, selamat sama sama. Ini yung sumugod, representative Duterte. Mayong gabi kinatungkaran. Alright, thank you so much, Reverend Sandy Pretty, sa iyong tema karong gabi ang iglesia. Alright, so